What's up guys? What's up mga kabisaya? Ngayong gabi ninyo di atanan. Karong gabi una si Kay nasuko. Galit na galit. Di bitaw. Karon guys, nag-post man ko last time og katong community. Mag-t-shirt ko. Nag-post ko og kuan sa community katong tulo ka buok Q&A, meme review, and last is facts about me. Majority wins ang Q&A ang nakadaog. So nag-post po ko sa Facebook. So ano to, dagan ni comment. So ako tong tubagon karon guys, karong gabi una. So tanawon ta lang unsa akong matubag, unsa akong ma-answer. Before ana mag-haul sa ta. Namo ko gipalit kanina sa H&M. So before po na is nadawat na ako pati order ni Jason Banson nga t-shirt. Dani mo? Yaw, nawala ka? Nawawala ako. Salamat ya. Bye, bye. Thanks, Brad. Is coming. Sinolo guys, na nakoy t-shirt ug akong uyab, akong giapilan. Bate. Nindot kaya. So akong pauna. So tadan, dara. Walk with faith ang kan print. Ani guys. Kita na ko ha. Nice. Thanks Jason Banson. Nice. Akong sa auto na. Akong sa auto dahil gahukas na suko na ning usandre kay nganong gahukas ko. Alright, so 1, 2, 3. Dang! Alright. Gapo na, gapo. Hindi na siya nasuko. Kaya nag-iilis na ako. So, nasuot na ako. Nice. So, let's start the haul. Nakagipalit kanina. Kani. Ito so H&M. Mayaman. So, kung gipalit kay kani shorts nga violet. Hindi ko pa suoton na niya kay Marco Gayot. So, dari lang ako suoton sa sulod. Sa gawas. And then next is jacket. Hood. Nag-sale man ang H&M. So, namalit ko og hood. Tara, hoodie. Pa. Ang price ani is 700 instead of 1,190. Ayos. So, din ako kang kay ni. Regalo rin ako niya. Tara, mana na. So, akong suoto na. Tara. Suot na. Alright, so, sugdan na nato ang pag-answer sa mga comment nila guys. Sure, malingaw dyan mga ni. Kaya natin i-comment doon sa basta abangan lang. Dara. So, let's start. Alright, so dara. So, nag-open ako sa Facebook. So, kung nakita na ako. First akong gibutang gidari. Majority wins mag Q&A ta. Guys, ha. Then, sige, ask na mag question about me. Comment lang sa ubos. Muna ni. First question kang Alexis Bertudazo guys. Kani, paminawan ni kaya. Ang iyang question guys is kinsa imong crush sa home credit? Fire idol. Si Aljid. Taka. To be honest no kay pag first gid nako nga deploy sa home credit no kay wa pa jud nakitaan so tong nagmeeting na sila, nagtapok na. So nga ako nakitaan. Crush ra niya ay sukot kaya. Karon wala naman. So ang crush din ako sa home credit do mo ko SM na assign before. Si April. Ay, apel ako si Katol. Si April akong crush guys. Dili ka ko cute. Itong cute April Don. Shoutout sa iyo. Na-answer na ang question ni Alexis Bertudazo guys. Actually si Alexis Bertudazo guys, pasalamat ko ani niya kay siya may naghimo aning account, then siya po yung nag-tell about unsay YouTube pilay kitaan. So siya ay himo aning account. So thank you kaayo Alexis Bertudazo. Yeah, so next mana Matt Christian D. Vlogger sa siya guys. Si Matt Christian D. So muna yung question guys is ngano nag-vlog man ka idol. Shoutout na din idol ha. Okay, so first and foremost nganong nag-vlog ko is ni first kay gusto na ko nga ikuan guys kanang akong mga memories, mga laag, tanan ay outing, kuyog akong uyab. That's why yung nag-vlog ko. Pero mao gid akong point murag online diary ba nga maglaag mo, mag-outing, na kay mga memories ba nga mahabilin.
In case nga wala na kaning kalibutan na kay may sa YouTube tanawon sa imong mga apo ug magkaapo. Ug So magkaanak. third, under Mark Ichua, unsay masakit ang mabiyaan sa uyab o ang ma-zero bonus sa risk malos? Sakto ba? Okay. Unsa na siya? So, kani siya si Mark Chua guys. Kaubayan ako sa home credit dito sa Ayala. So, again, basahon ako iyang question. Unsay masakit ang mabiyaan sa uyab o ma-zero bonus sa risk malos? Syempre, Ma-zero ma-zero bonus. bonus. Eh nga no, wala man kay kwarta. Wala pa man siya nabiyaan uyab. That's why. Wala kay kwarta. Wala kay panggastos. 'Di ba? Wala man sad ko mabiyaan sa akong uyab, naraman diri sa kilid. Oh. Say hi. Alright, so mo to. Next, salamat sa question Idol Mark Chua. Okay, so next is kani si Arn De La Cruz, idol ni nako master vlogger sa ni sa gihulngan guys. So shout out sa iyo Arn De La Cruz. So mo ni ang question guys. Unsay makapagwapo idol? Hahaha. So Seryoso ka diyan ka nangutan? Nakabati ka din niyag now, tas di ka nangutan na? ang masulti na ko ani, ang answer na ko ani idol. Moro dyan eh. Manghilamos ka kada adlaw, idol. Mo na sikreto sa makapagwapo, Arn. Manghilamos kada adlaw. Alright, so moro to. And salamat sa question, Master Arn. Then next is kani, GL Shenis. Kui, aka Kui. Alright, so mo na yung question guys. Ug mas superhero ka, unsa ganahan nimo na costume? Brief sa gawas o brief sa sulod? Haha. So, kani. Okay, kung mas superhero ko guys, tagaag chance nga mahimo kong superhero like nila Superman, like nila ni Spider-Man, nila Iron Man, nga na. Basta Darna. Alright, so ang masulti na ko ani is syempre na sa sulod ang brief. Old school na mong kayo tong kuhan kanang nasa gawas ang brief, kanang lain kita naon ba kung superhero ko. So, mas maayo yung nasa sulod ang brief if mas superhero ko. Mas maayo ganing walay brief kay para hayahay. Alright, so muna to. Salamat sa question. Kui. And kani, Christopher Jan, aka CJ Estrada, my idol vlogger. Shout out po nimo. Ano yung question? Nganong gwapo ka idol? Wala ba na? Ay, man nganong gwapo ka idol? Murag same sila ni Kuan, ni Arn De La Cruz. Actually, idol, di ko gwapo. Kaya ikaw ang pinakagwapo, idol. CJ. Ikaduhara ko nimo idol gwapo. And the next is nay magpakuan. Magpa-shoutout daw sa iyang page. So, si Titkins Kenneth. Shoutout na ko iyahang page nga, Bulabog Gaming, Rules of Survival. Kung inside gamer diha, kung hilig og ROS. Apil mo ani nga group, guys. Bulabog Gaming dala. Baliktad po siya. Babalik pa na. Mabalik pa na. Okay, so Bulabog Gaming. Balabog? Bulabog Gaming. Alright, so let's proceed to the question. Shock. Kani. Di maklaro eh. Di maklaro. So, kani. Kedi Rodahe. Kuhan kani yung question, guys. Real talk eh ba? Dako kag Tintin. Dako ba ko na kag Tintin? Actually, Kedi Rodahe. So, tiyante ka. Pinoy size ra jud. Pinoy size ra jud ang size ako ang kuha. So mara na akong masulti. Dili dako, dili gamay basta sakto lang. Igo ra ka maka. Alright, thank you sa question Kedi Rodahe. AKA Just Kidding. Then next is si Miss Saika Nikki. Vlogger sa siya guys, beauty and makeup. So check out po yung channel guys, Saika Nikki. So imo na yung question guys. What's your ultimate goal? Ang goal gina ko ani guys, to be a successful person. Like hayahay mo kinabuhi. In what way? Hindi ka magproblema sa kwarta. Then makapalit ka sa panginahanglan sa mong pamilya. Is it materially? No, panginahanglan, pagkaon, yan na. Mga needs sa pamilya ba? Sa imong anak po. Anak. So, thank you sa question, Miss Saika Nikki. Next question. Kang Crestman Montillo, aka X-Man. YouTuber sa siya guys. Check po niya yung mga YouTube kung ganahan mong mga review about game or about games. Check na siya, X-Man.
Montiliano, basta mo pop up ra na dito sa YouTube. So iyang question guys is, what motivates you to vlog or to be a YouTuber? Alright, so what motivates you to vlog or to be a YouTuber? So nganong naga-vlog man ko or ga YouTuber ko, just like gi-question ni Mark Christian di nga, nganong nag-vlog ko is to share my experience, my life, mga big YouTubers, mga idol nako. So bato, na-motivate ko ana nila. That's why nag-YouTuber sa guys. Kay. Okay, thank you sa question, X-Man. Question X-Man. So next is kani si Idol Gans X Chavez. So kani, grabe kani ang question guys. What was your most embarrassing moment nga nag-vlog ka? Alright, so kani. Actually, wala siya embarrassing moment na nag-vlog siya. Why? Sobraan siya kabagaog daw. True. Kaya ba ko din natin magtarong tayo. Ano siya kaulaw bitaw? Ako may maulaw para tiya. Magyaw-yaw siya sa dad. Magpalit nagpatuga sa kalsada. Correct. Magsigdupa-dupa. Correct. Hindi siya maulaw as in. Ikaw may maulaw na kuyong tiya. Alright, so mo na-answer na niya. So again, balikon lang ako nga dungog din sa kong baba. Di jud ko mahulaw mag-vlog guys kay baga jud kay kog now. Ayun. Masayo-sayo pa kus tunga sa kalsada, pwede jud. Pero mauwa mo gisa ta usahay ka ng tanawon ta ba sa tao. Sure ka? Oh, tanawon sa tao ba? Pero Buhay pa ka. muhay lang ko. 'Di ba? So, ikaw wow. Kay vlogger man ka. 'Di ba? Gans. Padayon. Salamat sa question. Vlogger sa to si Gans H. Chavez. Check po to iyang vlog guys. Gans Vlog. Alright. Next, Neil Umayan Amante. Vlogger sa ni mga vlogger may nag-question na kayo. Alright, proceed. If the answer is si Rem Elevera, what would be the question and why? Yo guys, so money. After pila ka minutes na ko guna-huna. Grabe kay question si Neil Idol kay si Neil. Ay money ang question. Balik ko na ko yung question guys ha. If the answer is si Rem Elevera, what would be the question and why? Alright, so kung tawagan. Kung mangita mo gwapo sa Argao guys. Pangita lang na siya guys. Alright, kung mangutahan mo kung kinsay uyab ni kay Andrea, pangita lang na siya. I-search lang na yung ngalan sa Facebook. Alright, so thank you sa question. Idol Neil. Grabe gaw na huna jud taman. Lisod kay mang question Idol. Okay, so next time ay napahabol og question. Princess kay Andrea. Uyab bali na ako iga. Grabe question. Saan yung question kay? So muna yung question guys. Lights on or off? Yes, ako na. I prefer lights on. Okay, so sex or chocolate? Sex while eating chocolate. Alright, so mga to. Napade ay, ni comment. Baby or babe? Mano eh. Baby or babe? Baby. Baby or babe? Baby or babe? Siyempre, babe. And who is she? Ano is she? Ikaw. Dili ba't ko babe? Babe mine. Okay, Burger, lastly pizza. guys. Burger, pizza. I prefer burger kay Lami. Lastly, si Kuya Sir Sam Expo TV. Alright, so muna yung question guys. Vlogger sa niya siya. Nice na niya mga content kay mga laag, kaon, himugutan. Basta, nindot sa niya. Search lang na yung name guys, Sam Expo TV. Friend ginin ako. Sikat pag-una. Alright, so iyahang question. Nus ka maminyo dong. No. So ang pangutana, lisod kayo kay di po ni magminyo ning usa, sir. Di na siya magminyo, sir. Ambot ani, di nga nang di na siya magminyo. Wala pa kay saving. Wala daw ko savings. Kailangan So, ka magtigo. Next, put niya yung question. Duha man na yung question. Pila ka buok anak gusto nimo? Syempre, 5, 1, 7, 8, siyam. Bitaw, Uy, baboy. bitaw. Sa pagkakaroon, pwede na good, duha. Boy or girl, ayos na kayo na, sir. So, mora to. Salamat sa question, sir. Alright, so, nato. Natubag na nato ilahang mga question, guys. So, salamat sa mga ni-submit. Then, shout out ninyo tanan. And, thank you kaayo na ni-participate sa mo. Wala ko niyo biya eh. Mora to, guys. Hope nalingaw mo sa mga answers na ako. Then, dirapot lang na to atong vlog. So, thank you. Kung Bisaya ka, kung bago ka sa akong channel, guys. Kung
Bisaya ka or English ka, Tagalog ka, i-subscribe mo na yan kay malingaw jud ka diri. Kung mo request ka English, akong butangan og subtitle. Basta i-subscribe na na. Thank you for watching. Bye-bye!